Baho na unsa naman. Isa may ka-order na yan eh. Masig binuangan na pud mi ani. Sige ning bata mo na pud order para sa una gihaptan mi. Anak ni Gito, hindi na tig-order. Isa man. Anak ng gana. Ani oh, kag deliveran mi diari kalit sa Shopee na unsa. Kana ang item mo na mo pagklaway sa tali kay maglukto tag item ani magundang tag pikapuy tungas niya. Oo naman to. Dayon pagrumahan naman document sa imo ma'am, dahil ang balance naray mo anhi diri sa imo. Kagutang na At least ang magundang importante. Dari pala ini Elizabeth Robinson. Ma'am Elizabeth. Stop. Pwede patawag mo. Kami to yun eh. Siling-ling. Ma'am Elizabeth po. Siya. Ayo. Wala mo man sa ka. Ay, Rada. ulam. Ay ma'am, nami tuyo. May nagputang yung niya. Ikaw si Ma'am Elizabeth. Labi. Kuan, baka na sige. Ulan dari. Sige ulan na. Barang gahapon na masulan ng ulan. Gahapon daw ulan. Madalas ulan no. Kung ka nagplano og kuhag dryer. Ano sa man ta plano man ta ang kwarta oy. Amo ba ma'am kay sa M4 madami ma'am. Hindi totoo yan. Dito na kung ikan may aging semana. Wala itahan ko ni adto oy karon natapos ako sa kusinto bay. Sa Ginoo ko. Okay, gi-aprobahan mo gutong imong gi-order nga dryer daw. Paano masabi? Ito na kog M4 gahapon. Wala man itahan ko ni adto in taon. Oy, wala man tabi kwarta unsa ang taon pag adto dito mag-order. Wala man may sapi. Problema mo na yan. Saan ka na to ni? Ang imong dryer nga gi-order mo na daw dali. Pagtidad ni siya 6,500. Pero ang ingon sa opisina ani pahatod lang daw dari kay mana naman daw mo sabot dito. Para daw ang schedule sa delivery. Dayon padawnon na lang daw kog kinintos. Oh no! Then Ala Ginoo ko, ara ba tay kwarta na unsaon na lang. Wala ang balance nga 6,000 ikaw ra magulog-ulog mo. unsa man pud taon na mo ihulog. Di mo may trabaho na unsa. Sa nag-order na yan eh. Masig binuangan na pud mi ani. Dili man kay actually dili man pud mo deliver gud wala ko naka-address sa imong ako pangalan. Kaya gero na mog highway ra. Masig ning bata mo na pud order para sa una gihaptan mi. Anak ni Gito, hindi na tig-order. Kisa man. Anak ng gana. Ani oh, kag deliveran mi diari kalit sa Shopee na unsa. Ba, nag-order ka gang? Di mo kinakaibahan mo istorya. Saka tig-order. Ako ng candy, gi-order siya before. So, na to ni ma'am, na bang items dere? Inaog lang na mo. Huwag mong subukan. Nay ka naman ginig na dere ma'am. Saan mo na to ni? Unsa dili? Naman ko dre. Nangutana kay kung sige mag-ulan dere kay nang dryer man gud ni nga items ma'am niya. Natingalan mi nganong naka-address sa iya dere niya. Wala siya kay balo. Kana basi ka ng bataa mo na tig-order kana mo na ibayad. Dawat mo bata. Ano tong dawaton tong order? Ha? Ha? So, man na to ni ma'am. Balik naman dagway na. Nagpila di ay na. 6,500. Nya ang iyon sa opisina. Gibayran na wala. Nope. Ako kung nakadataw sa ko data mo ko sweldo. Daw na na siya. Wala pa ma'am. Sisa may ga-order, anak? Si Ma'am Ako po, Elizabeth daw. Wala man taong ko makaadto in Ikaw taon. sa makalas ni atong mulabi day ma'am. Dugay na mga ito katong kami pa ani oh Dayo. nagpalit or kwantag washing no. Pinangangan day ka ani dagway. Ikaw guri ka order ka na, Pipino! Order kami. na. 6,500 niya yun sa office na i-deliver lang dali. Then walay pang down. Dili, Kahit scam. Ano kinintos na lang naman daw. scam ron? Waday nag-CI. Diretso man daw ni ma'am. Kasi siya man daw dito ning adto. Niya naman daw record na. Ah, basta nalimot lang kami o nahubog ka pagka-uli. Uyag. Dugay na biya tawa ka atuwa. Arong mo diyan. Wala kay bisag kinintos lang dra ma'am.
Kay layo ka pa naman biyahe. Tananaran tao din. Ikaw, di ay. Magundang sa tani kay murag ako ra bay ni gasto ani. Pagte mo kung bangon sa tani murag nagsi. Sige nagutapal ani. Sige nagutapal ani. Magbuwang. Sige nagutapal ani. Nana, unsa naman. Saan taman ni ma'am? Basta May ka plano na pagbuot to. po ni mga bataag order ba? Na, nakamantay. Daw, wala na. Sa 500 lang mo, wala kayo mga Basta mga. hindi sa sir. Mardi no pangulam. Opo. Basta mulawan pud kanino giatay magkagitulong ko na ni birthday nimo. Wawan pud kanino. Pangilom di ba? Pangilom ko dito si Paco. Yung kwarta na buwan na. Okay, actually ma'am, dili man po yung mga good o pala nakapangalan kaya posible po sa dami ng tao anong makaanhin kami dari. Pantay lang kag. Wala na. Mura nga idut na sa lugar. Basin. Basi Hindi ipangula na ko naman yata. Wala kay- 200 lang sir. 200? Oh, basin na hangin 200 Saan ba? na lang. Kinintusan na lang po ma'am eh. Wala, Pangulam sa daginintos. Wala kayo makulman ma'am? Sabi ko, mandiya ka na. Wala mo man po na. Kwarta. Ikaw. Ay, ikaw na lang ma'am, ikaw na may... May mas may badlaki sa tandwa niya. Tuga-tuga magkagorder buwan ka. Ano pa mo? Maulawan tani mo. Usama na ako na. Magkagorder magay ko nagasto na. Pantay lang yung kamuangas niya. Hila na sa labas niya eh. Dayon ang wata ko 500. Dalhon. Opo, dalhon. Dalhon diha. Okay ra. Bantay lang ka, magkako na kay kag-damage na ko ha. Magundang tag birthday ani. Na, utang na pa na. Sige na talatahan. Namura yung langat. Ano yan? Sir, Okay, monthly. ito na ra ba? Monthly o weekly? Monthly din ang mayroon. Monthly. Nagkilintas yung Compute na to na. kinahanglan. Actually, naman gud ang documents ito mag i-compute man na og pila ang imong mahimong monthly. Pwede nimo siya bayaran og 6 months. Kung 6 months, tuna na lang kay balance nga size Ilay mo meal. utang di, wala ko wala ko na ba kini utang na ako ginuko, ginuko. Nga mo dagdag na ginintos. Ugoy. Basic panawa niya. Kanina Kanina may naikwarta. Nya, so na naman ni ma'am. Okay ra nimo, pahol mo na lang nimo ma'am. Dayon ko adto ni ang item. Opo, opo. Saan niya mawato ko dito? Bali na lang. Ugoy, gid. Ugoy, ang pagbaklay ang kapoy. Napita. Lugi ka lang. Layo gid ma'am kay para Ah, na yung item naadi niya. ko sa gawas ma'am. Ha? Dili mo gumigas ka, kay naman ang service dito. Parang may problema ka. Ling, Eh, pauban na lang ma'am kay para namin. Mga sis. may nga na kami. Sige na, okay na. Wala may problem. Hindi ko naman makuha. Para ba ko lino? Pasagay. O pasagay na ko lang mga Tara, surat tara. niya. It's the food. Durag ra kayo ma'am kay. Huwag ko naman Ihatag na niya te ang kinitos. No, sa mga te ay nga. Wala, ginuko. Kanang pagkapalautan ni muling linya ka, na dinigulit ni mo na hubog. Bata daw, dili mo dawat og bata. Kani, kani. Patuon. Usa na na bulong ko na bino ay Hindi, pakuyugin sila ma'am. Usana ang item lugdo na mo magklaruhay sa tali kay maglugdo tag item ani magundang tag kapuy tungas niya oh. Maglugdo ba tali sa item? I don't know. Mura. Talaleng. Alin ma'am, gadget lang kay ma'am. 2,000 years later. Ay, kuha na po, ano lang po, documentation na sa mga ma'am kay. Ano po mas kantidad sa then. Karon sa natin, okay ra maka-down na okay lang. Okay ra. Bulan taon lagi po dayon nako. Ha? Siya mo, Wako po lagi dayon dan taon lagi. naman siya sila ko matag. Mamura. Ikaw naman. Kwarta, magano ko. Ang nagaproblema bulan taon po lagi dayon down. 500 naman ma'am, okay ra klaro lang sa nato kay para usa na Bulan mo taon lang kuno. sa Siya tiyan naman ko. ko. Makawa tayo ganun. Nya okay ra ka magbinulan ani ma'am. Size meal lang imuhang balance. Magundang tag birthday. Nalayak naman na diri. Diri lang gidikanan na mo. Kinintos ra ikuan daw. Opo, kinintos ra ma'am. Mudaon lang ka kinintos ma'am. Dawat kag napkin dong. So weird. Gaya pante ginulata di ba? Klaro lang nato. Dayon papirmahan naman document sa imo ma'am, dayon ang balance naray mo anhi diri sa Magkano imo. na kay kagutang na At least ang magundang importante wala na kay sa ACI automatic na kay ikaw may mismo ni ato sa opisina. Ali ma'am. So magundang tag birthday ani lakihan ni. Ah, birthday day niya ni karon. Lang, Ay, naatlan, pagid ni. Dari, ma'am, dari, ma'am. Karon, di takaan na yung bayro nun.
Namauna ni Ron. Dali ma'am. Dali ko ma'am. Abrihin lang dali ma'am. Surprise! Happy birthday! Alright, happy birthday, ma'am. Balik ako, ma'am. Alright, kantahan na. Ready? Happy birthday to you. Everybody! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so happy birthday, ma'am. Birthday na naman taran. It's a prank. Na-prank yun na siya. Nailan, gift ka noon of try. Birthday ko lagi noon na ni. Panyamang sa may mag-ibati, surprise dahil ni. Wala to surprise ron. Kailan pa ta kaya na pag manilitan. Ako kabalo, may andam. Noro, kailan pa ba sa sige lang, okay ka ng luha. May store siya sa kalipay. Well, anyway, happy birthday. Dili dahil dryer ko. Surprise delivery para sa imo today. So wala na na yung bayro na. Ini na lang kahuman. Bayran ni mo ni. Alright, anyway, mayong udto kanimo ma'am, ug mayong udto sa tanang tao nga nadari karon. Sitio Lunas, no? Mayahay, tama ba? Bumingag sa Buanga del Sur. Well, anyway, before na mag-start, ma'am, magpaila-ila sa may we are from Everything Surprises. Tala na isa ka-special person nga gusto mo greet sa imo today og happy birthday! Palakpakan natin sa mga. Alright, so syempre ma'am, despite sa kainiton, no? Dili mahimong babak na para madayon giti nga surprise para sa imo. It's a prank. Dili di ay dryer nga gi-deliver sa imo surprise day sa imong birthday today. Okay, mag-wild. Hapit. Pero amo kita gituya para mag-wild kita tama wala man. Lagi. Di mo ko wala na. May di kay ka-acting ko lang. Thank you, ma'am. Anyway. Well, anyway, birthday ni mo today, ma'am. Nalay sa ka-special person nga gusto mo hatag sa imo ha og ingon ani nga bisan to wala siya dari is gusto niya ipabati nga special kay kasaya og wala siya nakalimot sa imong adlaw nga natawhan karon. Naghilak na si ma'am. Alright, so dili na nato dugay-dugayon, dili na nato langay-langayon. Ikaw sa ng baby ma'am, takilid na lang. Kaya para makadawat ka. Dito sa kagang. Ayan. Sugdan na nato hatag mga surprise gift na gusto ipaabot sa imo ha since birthday mo today. Nasa lagi padala sa imo ha mga 2 boxes pizza! Happy birthday! Alright, ipunta dito gang. Dito sa sulod. Siyempre, birthday ni mo today. Every occasion, especially birthday, hindi gini siya mawala. Napos siya ipadala sa imo ma'am nga pampahaba daw ng buhay. Pansit sa Bilao po, happy birthday! Wow! Dito, ibutang dito lang. Alright. Siyempre, birthday ni mo today, ma'am. Inanisab ka sweet siya sa imo, ha? Dala, balingkura lang siya diyan, ma'am. Inanisab
dili sab siya ka-sweet sa mga na siya gipadala sa mga kakanin sa Bilao po. Happy birthday. Alright, grabe ka init. Happy birthday. Syempre kay birthday ni mo today, ma'am. Dili sa mo ala nasab siya gipadala sa imong birthday cake. Wow! Happy birthday. Happy na ka, ma'am? Sure ba? Syempre birthday ni mo karon dili lang kay kana naabot sa gipadala sa imong ma'am nga 2 pieces ugis lechon manok. Syempre ginamit ang kaon dili sa wala na siya gipadala sa imong ma'am. Soft drinks of Lahilis po. Happy na ka ba? Malipay na ka? Isa bola ba? Alright, so happy birthday. So syempre karon birthday ni mo today. Para may bawa na to kisay kahatag ka nga surprise sa imo ha. Ako pasahon yung letter. Okay na nimo. Wala nakakinsa ni? Wala? Sure ba? Okay, pasahon lang ako, ma'am ha. Alright, tara ma'am. O, paminaw. Una sa tanan, gusto lang nako bation og happy birthday ang akong iyaan nga pinakagwapa og pinakabuotan sa tanan. May nalang na po kay trapo-trapo. Kahibalo ko ante nga gawa-gawa na pod kakaron gayaw-yaw na pod kakaron kay ingon ana naman jud ng imong baba dili na jud na mawala ang imong pagkayaw-yawan. Pero bisan og yaw-yawan ka, love gihapon kayo kanako. O gusto po di ay kong magpasalamat sa imuha o kaante si N sa pagatiman sa akong anak. Salamat jud kaayo mga ante kay gikan sa ako hangtod sa ako ang anak naa mo permi anda mo atiman og mutabang sa ako labi na sa panahon nagipit kayo ko naa jud mo perminti mangita og pamaagi na matabangan ko. Salamat kayo sa inyong pag-igugma sa ako og sa akong anak. Hope na happy ka sa surprise. Hope na na-surprise ka nako og nalipay ka nako sa imong pinaka-importanteng adlaw. Dili na nako tas-unti. Happy birthday again and again. Permi namong timan-an. Love kayo kanako, dili lang kay ako kundi kaming tanan nga imong mga pagungkol. Sukad-sukad wala man jud nako na masulti sa inyo sa personal. Pero kahibalo na mo nga sa akong kasing-kasing love kayo mo nako. I love you so much to my beautiful Auntie Lingling at sa pogi kong Auntie CN. Salamat sa pag-atiman sa akong anak and more birthdays to come and good health always. Happy birthday, Ante. I love you so much. Love, Pinky. Ayan. So, from Meme to Auntie Lingling. Dili lang nako tas-on. Happy birthday sa iyo, Ante. Og hope nanipay ka sa imo kanamo sa imong birthday. Og salamat sa pagatiman sa akong bugoy na anak. Salamat ninyong duha ni Auntie CN. Mahal ko kayo. Happy birthday again, Auntie Lingling. More birthdays to come. Pa and good health always. Ayan. Gikan ni kang Ma'am Meme. Alright. Man ni siya, mama ni. Napot sa abroad. Alright, sa inyo na nilang gigaka-special ma'am sa imuhang pagumangkon. Nga bisan to wala siya dari is gusto lang kiniya ipabati sa imuha kung sa kaniya kahinigugma. O talagang gusto niya makasaulog sa imuhang adlaw nga natawhan karon. Happy ra ka ma'am, nalipay ra ka sa iyahang pa-surprise. Alright. But before nako
before ko mangayo og response sa imo ha, napa ko'y another surprise nimo. Okay, excited na ka? Excited na ka? O napag-surprise, but before na ko ihatag ang kaning nga surprise is gusto ko na kung mo ipiyong ka ma'am. O piyong jud ka ha, ayaw bata. Tanawa si ma'am ha kayo, kita na ba sa camera o? Huwag mandaya ka. Piyong sa, piyong. Ayasag hawa, ayasag ano ha, ayasag mulat ha. Kaya kuwasang kuhaon. Piyong sa amin ay sakit kami. Piyong ma'am ha, piyong. Ling, basta ganahan ka manghagis ba? Dara ko daplin. Diba nating lima? Alright, piyong sa ma'am, piyong. Manghagis pang kuna siya. Dayon, pwede na ka mo buka ma'am. Buka. Surprise! Happy birthday! This is for you bro. Happy birthday. Wow, ang dami. Giant bouquet, giant money bouquet. Niya karon, ang sama ni may kasulti sa... Unya na lang ga. Tagaan lagi mo, tuik lang. Tagaan ta mo na. Sige, tagaan ta mo na ron. Sige. Okay. Makatanan sa nako si tita ba ninyo ni? Or sa ba, auntie? Ante. Lola na. Nanay. Tagaan na to. Daing na natin sa nanay ron. Okay, ma'am. Surprise na. Happy na ka. Tanawa yung bukid. Gana na. Uy, pila ka na, no? Okay, sana all na lang tani. So karon ma'am, kabalo naman kita kisagahatag ani nga surprise imong mga pagumangkon ginakaron sa abroad. Unsa man imong ikasulti sa ilahang gihatag nga surprise today? Pangkapitan na hang gakuan. Ayungan ko na experience niya. Kaya ganahan ka manghagis, hiling ko manghagis, tara ko dapat. Unyara lang. Ganahan siya manghagis mo. Katuloy mo niya kalabay. Sadyo ko kabutangan sa pasalamat nila kay o pinangga ko nila, labaw po na ko silang pinangga. Kay sa kagmay pa na sila, ako may magalimahan na nila. Mga karoon nga, sila na po na alimahan nilang anak ko. Naku na kayo sila o tabang sa ako maikog na kayo ko kay nanarbaho na ko na sila rito. Oo na niliw ako gusto makagasto-gasto sila. Kaya sarap ko nang itabang tag-abroad pero looy biyak ko ta sa gawas. O niya kaya nainayak naman hindi ako na lang dawato. Ganahan kayo nagwaya, kinamanghagis. Ganahan ko diri daplin ba? Naano ko na istorya nga. Ay, mas lamos mo na karoon. Abta naman ko ani, lang balibaran pa na ako. Ay, yung palibari, kaya ganahan ka na dapat ito. Oras yung ka istorya, pinangga mo na ko sila kaya ako mandaan ang matuto nila sa unang gagmay pa. Atong kanina po doon. Wala po na ilang mga anak, sila na po. Okay. Ang ilang mama, nawala ilang papas, yan ay nagpadako. Okay. So happy birthday, mapalakpakan naman natin. Wow, nasayad ko ka na imong luha sa kalipay ma'am kay pwede na po og ibalik kami na lang dawat ano. Nagkala kita sir. Di ba? Wala pa si ma'am, willing kita ma'am, di ba? Ang samday mo, Anyway, worth 10,000 pesos para na sa imo ha. Sana all na lang gid ta ani. nanaong nagkakayo. Dili ka mabalaka ma'am tungod kay kani expression na ni sa ilahang pagigugma diha kanimo. Kay tungod syempre nalipay sab sila sa imong gihimo sukad pa sa naa pa sila diri hangtod nga ang ilahang anak na pud inyo na pong giatiman, no, di ba? So isip ikaw na po'y nahimo nilang ginikanan sa ilahang mga anak o bisan sa ilaha mo na nga kani mora po na value nga ginabalik na po nila sa imo kay tungod na naman po sila karon, no? So happy birthday, happy na ka ma'am. Kaya og dili nalipay si ma'am mo ibalik. Og bawi. Later gang. Tagaan lagi ka ana ron. Okay. Inyo ha man ang chocolates. Okay, so karon kay birthday man nimo ma'am. Sige lang kay kanay mong luwa-luwa na sa kalipay, no? Tears of joy sa English pa. O sige, kinaman imo igsuon diri si ma'am o. Kay kanay murag tabi-tabian gini gamay. Birthday ani. Unsa man ang imong birthday wish sa imong igsuon? Ug usa pud imo ikasulti sa imong pagumangkon nga moy nagpaulo ani nga surprise. Partihan. Matay ako magigdagan Princess. Kanang hello, tuto kay zero dalaga para bago sa kumbiyansa niya. Lagi ka na mo kulit. Kanang
Pero pwede balik niyo. Bitaw. Turgit na lang anak kanang happy birthday Ling. Si Ling is our sister-in-law. Daw yun. Maybe mga 35 years na ni sila nagtipon sa akong magulang. Akong magulang is lesbian na yun. Kani siya po, sa gamay pa ko, siya po usa sa nagapadako sa ako. Maghungit, hanto po sa akong mga anak. Usa sa ni siya nga magpadako mo nang dako kay miniyag kanang utang kabubuton pad gikan ako hanto sa akong mga anak. Kami tanan every time nga nami mga occasion na yun sila dayon. Kanang dili mailingaw ang amuang grupo without ani nila nga couple. Tingin ito yung mga gisulti, ma'am. Sa MMK ni siya. Opo. Aw. Asa na siya tato? Bitaw. Ano ba kita naman? La narbay badya da bitaw kanang to be continue man kuno ni Ling. Kanang Ling, more birthdays to come. Nga salamat sa imong salamat kaayo sa imuhang kaayo sa imuhang kabutan diri namong tanan. Both sides sa pamilya namo, sa pamilya ko ninyo. Bisan nana na mismong baba nga kanang mag-wild ka. Ganahan naman po unta ko sa mutag karon ka mag-wild. Nang kay ko mag-wild ka karon. Kay kani, hindi mo na ilabay, nararadyod ko taon ha. Ganahan magkay ka anak, dayon. Dagang kay salamat, gikan sa mong mga anak. Mabanti lang ang ban. Sige lang po. Gikan sa mong mga anak, dayon, hanto diri na, gikan ako, hanto sa mong mga anak. Naadjud siya, gatiman na mo, maghungit, mga 35 years na mo, Ling, sa Ling, mga 35 years na yun ni sila nga nagtipon, dayon, kuan. Katula lang, anak lang, dagang kayo salamat, then happy birthday, more birthdays to come. Sir, dara sir, mana akong bahin, maningil ko niya. Alright, so daga kayong salamat ma'am sa imong birthday wishes o respond po sa atong sender yung maghahatag ka nga surprise. So daga kayong salamat sa imong manindot kayo na. Kaya naluay na kayo nimo, bahin bitaw tani. Alright, thank you po. Well, anyway, nasayad ka grabe kinakalipay ni Ma'am Sabno nga gi-surprise siya karon. So, alright, so happy birthday once again. So anyway, thank you so much Ma'am sa imong respond. Dagang kayong salamat po sa naghatag og birthday wish para sa ato ang celebrant kay Maigsoon. Dagang kayong salamat Ma'am. So anyway, this time karon na sab is mo witness ta Ma'am sa another presentation. So nagi-prepare nga song ang imong pagumangkon para sa imong birthday today Ma'am. Paminawa lang as if na lang ang imong pagumangkon may kanta sa imong Paranahan ka Ma'am. Dira. Pana lang ko singer Ma'am. Sige, tagaan lagi mo nagang. Di kay taga ABS-CBN nga singer, nabalik mang ABS-CBN. Ano na lagi ka pa na una. Inyo man ako. Oh, yan gang, tagaan ka ron gang. Nais kong malaman mo, ika'y bahagi na ng buhay ko. At kung may huling sasabihin, nais kong sambitin, ilagyan mo ng kulay ang mundo. Kasama kita ng buhay. Dahil sa'yo ako'y may pag-asa. Ang awitin ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisi. Dahil iyong narinig mula sa labi ko. Sana iyong marinig, tibok ng damdamin. Ikaw ay mahalaga sa akin.
Okay, so thank you so much sa manit ka na song. So, salamat daw kayo, ma'am. So, ang mensahe sa awit is para gina sa imo ha. So, she is so thankful sa imuhang pagatiman sa iyang mga anak o bisan pa sa iyang kapag kabata pa sa una. Okay? So now, syempre, nag-celebrate kasi mong birthday, natay cake. So, atong ablan ng cake, then katahan ka na mag-happy birthday mo. Okay? Ang nakabutang sa itong cake, happy 57th birthday, Auntie Ling Ling. Palakpakan naman natin. Yay! Everybody, clap your hands. Clap your hands, everybody. Alright. Ready? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, talakpakan natin ulit. Ma'am, unsa man mo ang birthday wish para sa mga adlaw na taon karon before ni mo i-blow ang candle. Ito magwagis siya, uy, masunan. Magwagis siya, ay. Ano na kayo, mag-quiz ba si nanay? Hindi mo sa Sige lang, hamon ka. Lighter down! Kita yun. Okay, madala na gina mo sa madam ro kay nadaog ko. Tay. Wa na. Naunahan tayo. Tabla. Ay, sa iblube. Sige ma'am, isa yung birthday Sige, wish. pila po na mo tayo ron. Wish akong kawalingon na Yapin daghang pagkatuigan ng mga kay aron makatiman pa po dugay ini mga bata. Ora to akong hanyo ay nga tagaan pa ko. Ling, yapin og quiz ba kana di ka manghagis, pero karon okay ra manghagis ka. Ya. Gusto mo Okay, sige. manghagis? Maminti mo na basta wala sakto ra to dugoy. Sige, blow the candle ma'am, blow the candle. Yay! Happy birthday once again, clap your hands. Clap your hands, everybody. Tanong lang ko kayo kasi picture para mataas. Happy birthday to you. Everybody sing. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, palakpakan natin ulit. Happy birthday. Alright, no, happy na ka ma'am? Ay, palihab lang ko sa bukay ni ma'am. Baga na ma'am. Bali lang. Kaya matabulan silang. Amat si Princess. Alright, so happy birthday once again. Karon ma'am, happy na ka sa imong adlaw nga natahan na sinakay kadungog sa among sender. Happy na kayo wala sa butangan. Unsa pa man ang imong ikadungog sila mo? Inalig dagdagan. Sa gahatag gani nga surprise. Nagamay ra kwarta. Kay Ugni, salamat kayo sa inyong surprise sa ako Walay kabutangan sa kalipay. Sige lang ka. Pag-ayaw mo sa inyong kuandi na trabaho, lalayo man mo din, hindi mo balaka sa inyong anak kay alimahan ko din ayaw. Nakita man sa mga lawas. Maura to, hindi mo balaka. Alright, palakpakan natin ulit. Yay! Thank you so much po ma'am. Daghang kayong salamat sa imong response sa mga center nga maghatag ng surprise. Nakaroon sa other country. So now, bila kayo nagigyan ng surprise, request ni ma'am ganyan mo, sayaw daw ni siya. Okay, itong pasayawon, kay busik ba yung ubos pa. Ayaw pa dahil tani sir. Mga appeal ni sa program. Sila hindi ka. Go! Appeal na! Dito na! Dito na ito! Dito na ba?
Alright, thank you so much. Okay na to, kayo ulawag si Maman. Alright, tiguri sa Ma'am. Tingnan salamat sa inyo ang tanan sa pag-participate sa ito ang pag-celebrate sa birthday ni Ma'am Karon. Ma'am Lingling, no? Kapila ni mga adlaw na taong ka, Ma'am? 57, tama? Oh, happy 57th birthday. Nasayod ko, grabe mong kalipay karon. Sa mga adlaw na taon, medyo ka nagdahong, kaya mabot ngayon natin ang surprise today. Well, anyway, in behalf of Everything Surprises, we're so thankful and grateful sa mga clients nga si Ma'am Mel Ando ng Mandaluyong Metro Manila. Nasa Manila, Ma'am. May kasi na isa, Ma'am, may padala ni Lizel May, and then si Ma'am Lizel May from Saudi. Lizel May from Saudi Arabia, and from Qatar. From Qatar. Pinky GN ng Qatar. Alright, so daghang kay salamat sa inyo ang pagsalig, Ma'am, kanamo sa Everything Surprises. So thank you kayo, Ma'am, sa inyong pagpili kanamo na mahimo ni posible ka diri sa may Lunas, Sitio Lunas, Mahayahay, Dumingan, Zamboanga del Sur. Alright, so daghang kay salamat sa inyo ang tanan, especially sa tanan nga nakasawulog diri, mga silingan, mga balintihan, mga higala, nga nahimog yung malampuson ang ato ang pag-surprise diri kay Ma'am. So Ma'am, nasayod ni nga grabe mo ang kalipay karon. So in behalf of Everything Surprises, nalipay sabi nga nalipay ka sa gihatag nga surprise sa mga pagumangkon o nasayod ko nga bisan sila nga maglantaw ani nalipay kayo do sa. Alright? So sa mga lang is we hope and pray, we declare and we pray na daghan pang katuigan nga mabot sa imong kinabuhi o nasayod ko nga tanang birthday wishes nimo wish granted na sa Ginoo. Dalay ko na to ang buhay nga Dios nakabot pa kasi may ka-57 ka tuig o dugangan pa gina sa Ginoo nga magsaulog mo sa imong birthday nga malipayon, malinawon, uban ang gugma sa iyo ang tibuok pamilya. Okay, so remember na ito ko na yung mga kaning live nga so ang kisin natin karon is grasya ka rin experience sa Ginoo sa pang kinabuhi ko sa i-enjoy na to, no? Kapuno ka sa gugma o sa kalipay. Busa, once again, happy 57th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin sila. Okay na, babay this time. Flying kiss ka sa camera, man. Babay. Flying kiss po. Bye-bye. Bye-bye ka. Bye-bye, mama. Bye-bye. Bye-bye, ma'am. Bye-bye po. Dito, mga silingan. O, tara pa dito. I-zoom eh. Bye-bye! Alright, mga kids. O, bilang mga kids. Bye-bye, mga kids. Bye-bye lang. Bye-bye, bye-bye. Alright, thank you. Thank you, thank you, thank you.